Saan ang Miami Heat? Pungkol, di manula, di kebalo manula, di mangambak, di mangitsa. Pataka ang mga tanay. So kinsa inyong angay basulon kay nasa game 5. Si Danny Green nga open pero na-miss ang Chris para panglabaw. Or si Morris na pag-isa airball. What's up mga bay? Welcome back sa atong channel sa Ding ang Bato. Atong istoryahan karon ang Game 5 between Miami Heat and Lakers. Los Angeles Lakers. Gumutuan ng mga fans sa Lakers. And by the way, to disclaimer lang ha. Dili ko LeBron James hater da. Ang ako ani ang akong kwan lang, ha? Ang ako lang. Dili ko LeBron James hater sa agad kana ba ni mga fans niyo da kay basta dili ka nang ka-LeBron kay LeBron James hater sa dayon. Pataka lagi istorya. Kanang mga fans sa Lakers pataka lagi istorya. Oh sige, tana ato na. So, di na ito gayon. Ato nang sugdan ang istorya ng Miami Heat versus Los Angeles Lakers sa ilang Game 5. Ang fans nga sila, di ba? Kung unsa sila kada hard fans gina sila kay they really love the game and they really love the team. Di ba? So, pero ang kakuan lang nato sa mga fans dilian nato sa inyo mga fans nga inyong gi-underestimate ang Miami Heat. Ba? Klaro man kayo. Pagkaibalo sa mga fans nga Miami Heat ang makontra sa Los Angeles Lakers sa finals, nag-decide na ang fans sa Lakers. Sweep daw 4-0. Wow! Congratulations! Og tuod, naka 2-0 sila, advance. Wow! Pag ka-game 3 kay nag 2-1 man. Okay. Pag game 4, 3-1. Okay. Prediction na sad sila. Okay. 3-1 biya. Nya ang ilang kuan ang nakontra biya sa Lakers nga mga first 2 rounds nila kay 4-1 biya. So ana na sad sila. 4-1 sila ang sunod sa Houston Rockets ug sa Denver Nuggets. 4-1. Gawas-gawas pa sila mga picture. 4-1, the next 4-1 team. Og tawbi sa game 5 na 3-2 man. Tagka na sa sumangil ang mga fans. Napay mga kurimaw, nag-advance pang mga kurimaw. Nagpag banner nga. Nag-advance pa sa Lakers. Ila na gid ang kanong karon daw ang game 5. Humano na gid nila ang game 5 sa Lakers. Bidats. Nasa ang mga fans sa Lakers. Grabe ka advanced thinking part. Cool ba? Napildi man ang Lakers karon sa game 5. Na sa dayon ang uban fans sa Lakers. Adikto na sa game 6 kay para mas grabe ka memorable ba. 2-4 Kobe Bryant. Ulul! Unsay 2-4 Kobe Bryant? First, kanang Miami players gyapon na. Legit players na. Unsa nang Miami way mga kamot, di mangitsa, di managan, di mangambak. Dabi, nagtulo lugar mga musugot si LeBron nga ipapildin nila ilang Mamba jersey. Huh? Nga 4-0 ang ilang kuan Mamba jersey nga standing sa bubble. My goodness, Lakers fans. Pildid yun. Ba?
So, ingon ninyo, ingon sa uban na sad, 4-2, 2-4 para memorable og number ni Kobe Bryant. I love Kobe Bryant. He's really good, bay. Pero kana inyong prediction is 4-2, 4-1, 4-0. Saan ang Miami Heat? Pungkol? Di manula? Di kebalo manula? Di mangambak? Di mangitsa? Pataka. Ano man ito, no? Wala ko nasuko ah. So, kita-kita na lang sa Game 6. Miami Heat versus Los Angeles Lakers. Kita-kits na lang. Aw, sila radi ay kay Igo radi ta mananaw. So, mananaw ta sa Game 6. Og I hope ang inyong prediction masakto. Kaya kung dili gani, unsa na sagka ang inyong palusot nga istorya. Ay, mag Game 7 kay tungod kuan business fuck shit business niyong mata. Dire lang sa atong channel. Hangtod sa sunod, dire lang sa Ding ang Bato. Kung inyong gipangita si Bato, tuwa na sa Senado. Adios, amigos. Ang atong dula ganina, sayang kayo sa Game 5. Mga banga mo, dili mo kay balo mo perform. Ikaw karoso ha, pataka ka lang dagan-dagan ganina ha. Ha? Di pa yung ka matumpa ay ikaw pud Howard, puang ka, 12 fouls ka, ha? Ikaw tindog diya sa bench, tindog diha. Ha? Mga banga mo, pamugas na kay ko ganina, ha? Ikaw Danny Green, hawad ka ganina, di ka kasyat pagkakurimawa ka, di ka kasyat mo nang imo. Ha? Ikaw pud Kusma, ikaw Kusma ka. Sige, sa Game 6 galit na to, ha? Ayaw mo pag-perform og maayo kay mas ngilngig pa inyong matilawan ani nga kasakit ikaw, ha? Napagid. Ha? Ha? Mga hangal mo, di mo kay balo mo perform, mga talapungo mo. Ha? Ikaw Morris kanina, litsugas ka.